Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jessie, 30 anyos, single ug wa pay anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gidangatan ron nga partly makaingon kong sa sapyod nako ug unta dili lang ko ninyo i-judge aron ninyo hisabtan. Sugdon ko sa dihang na ako'y ka-meet up na lalaki nga matured na pinaagi sa dating site. Ingon ini ang mga panghita po. Uban ni Kupi, ako'y pagkikitaan. Ha? Kinsa man gaw? Kachat na ako, gaw. Naila-ila na ako sa dating app. Uy, hala. Taga-diin mo sad na? Taga-probinsya ko na siya, gaw. Muanhi ko na siya karong gabi sa syudad. Kay naman siya kondo unit din, he. Gusto siya makikita na ako, unya. Miingon sa ko nga unta ka. Unya, okay ra siya. Oh, misukot man. Aw, sige. Ingna lang ko unsang orasa. Oy, nganong ting gabi imang gyud ng inyong ilaag. Ma, pasag din lang gud ko. Dako na bitaw ko. Jise, bisan pagdako na ka. Sa nga na paghihapon ka sa among poder, dili mahimo oy nga pasagdan ka na lang nako. Ay, samot jud ko aning di ko makauyab, anak maba. Hay, kisabay kauban nimo. Si Agaw rin na, rama, uy. Aw nala sige. Pero pag-amping mo ha. Sige, pagpili mo usay imno ninyo kaya ko rin bahala. Ikaw, wa man ka magsulti. Uy, nga matured naman di aning imong kita karon. Ay, nalang pagsabat yakon. Pagpilit na lang yakon. Ay, kalay bahala sa ako. Kung nun sa imo, mo sa ako. Sige, kaw. Yeah, asam tayo nito. Gaw, mamalit ta, uy. Lipong mong gamay. Gaw. Ano na lang ulit, kaw. Oh, hindi pwede, uy. Masubog pa manggan ka na ko, oh. Kaw, napasakti na lang. Good ko, good. Ikuwang na good. Alano, niya mangutana sa ante. Kung asa ka, mangita niya to nimo. Agkabala ka, good. Mag-chat lang akong mama. Asa pa manday ko? Ano lang pangutana, good? Bahala ka, uy. Basta, pag-amping. Walagi. Dali, tayo rin sa akong kondo unit. Ikaw na kita yung sa din, he. Oo, taon. Tutok ang ganako. Unsa? May nahitabo ninyo sa condo unit? O, kaw? Lakaw, ayaw ka mahadlok. Uy, ang mahadlok man ko. Parehas man may single. Unya, naa naman sa pasustong edad ko. Hala no, o niya pangutana. Uyab na di ay mo. Ha? Ano man, kinahanglan din nga natin level. Raymond? Jeez, pinangga ka. Sige lang, good. Kung si padul nga ning atong relasyon, mailaram ito na. Bata pa ba ka? Di ako, tiguang na. Raymond? Hala, unyag mamabdos ka. Sige na ba mo kuyog-kuyog. Nya napag yun mahitabo ninyo. Ampo lang tani nga dili kaw. Ikaw, Jesse, unsa mang gyud? Ha? Naganahan gyud kaniya bisag matured na to siya. Ang tinuod kaw. Komportable kay ko niya. Tungod tingali kay pinangga kay ko niya kaw. Pinalitan ko niya og mga butang sa babae bisag wa nako pangayua. Gaw, Jess, to di ay. Ganahan na ba ito makigistorya ni mo si Gawli Boy? Ha? Nga naman ko no? Ikaw ni?
Daan pagi ko. Diinin ni mo, gaw. Doon na may group chat sa Messenger nga pulos bastos-bastos ang mga isend. Ug sadyang akong gipangutana ang usa ka membro sa GC nga nagsend ana. Ingon siya sa porn site niya makuha. Unsa? Ay, Ginoo ko. Recorded by X Thunder Gaming. Grabe kyud ang akong pagpangurog na tuhi kayo na pagkahibaw na ko. Wa ko mahibaw kung asa ko moduol ug asa ko mangayog tabang. Kay base unyag akong kaduulan nakakita na sa maong skandal. Dito na ko nahibawan nga kada naa di ay mahitabo namo, iya di ay kong i-record. Ug wa ko mahibaw kung modus ba ni niya or unsa. Ganata ko moduol sa akong pamilya, pero at the same time, dili ko gustong mahibaw sila nga gihatagan ako sila kauwawan. Kay nahibaw man sab ko nga sa sabgyud nako. Unya, Gaw, kaon sad, uy. Samot nga di gyud ka makahuna o nagtarong ana. dili ko gaw. Wa ko'y kada. Maunan na, lesson learned na gina nimo gaw. Nga dili magpataka og salig sa bag-o lang nimong nakaila. Bugo gid ko gaw. Yan sa man, nahibaw na ba siya nga nahibaw na ka? Ipapulis na, uy. Gaw na ko kay uwaw kung ako ng buhaton. Unsa na lang ang mga tao kung mukhatag ni gaw. Ang akong mga kaila, ang atong pamilya. Mausad lagi gaw, uy. Pakikitaan ako sa Raymond Kao. Kuyugan ka na mo ni Agaw Liboy. Siya gitlang kung magkinahal nagkagtabang. Ha? Ani ra mi dis gawas? Sige, Kao, salamat. Gaw, okay ra gyud ka? Ha? O, Gaw. Okay ra ko. Oh, Gisay! Hayop ka! Suba! Gisay, suba! Naibaw na kung gigamit ako nimo! Ha? Usay mo mo, ibisa mo! Naibaw kong gigamit ko nimo aron makakwarta ka! Nasayod ko nga imo kong i-record kada na ay mahitabo na to! Og kanang mga videos nga ipang-send na ko nimo kung mauli ka sa probinsya! Naibaw kong imong ipang-upload sa porn site! Hayop ka! Hayop ka! Nagkapay-maos mo sa kas kong gibuhat, di ba? Pinalitan kasi yung mga gusto. Pero ako na pangayuan nimo! Animala ka! Ngayon saman, musumbong ka? Kisumbong! Taraw na kasi mawawan, ha? Nakay mga video nga ikaw ang usa. Hmm? Makita yun niya sa ubang tao kung usa ka kaugaw. Hayop ka! Ay! Hayop ka! Karon, wag yapon ko mahibaw sa akong buhaton nga dili kay ko maawawan. At the same time, ma-take down sa site ang tanang videos nga na ako. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, asa man ko pwede mo dool aron makatabang sa akong sitwasyon nga ma-take down sa tanang site ang bastos nga videos nga na ako sa porn site. Ikaduhang pangutana, unsa may pwede na akong ikaso aning tawhana nga naghimo na ko ani? Nga klaro man gyud kaayo nga intensyon gyud ni niya kay gikan na mismo niya nga makakwarta gyud siya pinaagi sa pag-upload og mga scandal videos. Ikatulong pangutana, asa man ta magkakuhag libreng attorney bahin aning kasuha? Naa ba? Ikaw pa to katapusan? Magkatabang ba nako kung i-report ko ni sa NBI? Dili ba uwaw kung maadto ko dito? Pwede ra ba nga magmasko kung mo-report ko dito? Aron dili makita ang akong naong. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jessie.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang muhatag ninyog tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, emotional, behavioral nga mga pangutanag problema kinsa tong na problema sa ilang mga records, birth certificate, marriage, school records, mga dokumento, kontrata, no mga kasabutan, usay way kasabutan kay way papilis sa ilhala. Ipadala dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hello guys! Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Kumusta man ang mga naasilahang panimalays, mga sakyanan, trabahuan, nagtapunog ang labhanan, nagtapunog ang hugasan, hoy. Lihok na, kay di na mo limpyog iya ang kanang mga platong, mga kalderong, wa pa nato na hugasan. So palihog lang, no? Para atuan na nang mapalimpyuhan. Ang kanang ato ang mga plato nga wa pagyud nato na hugas, no? Ay magtapul-tapul guys kay lisod sa gyud kaayo kung ang ato ang mga gamit ba kanang damak makasapot ba yapon na panghinlo pod mo oy, no? Limpyo-limpyo, trapo-trapo din pag may time nya tabangan pod siguro nato atong mga ginikanan, ato ang bana, ato ang asawa nga may tay nigpauli nila hamugaway, limpyo ang balay, na pagkaong init, no? Sana usahay manggud pod mabiyaan ta kay tapulan ta. Moadto ning abot way luto asa gatong its, ga shopping, ga TikTok na mahurot atong oras ana ayaw guys, no? And then mo greet ta ning mga tao na to Gerson Mahilom, also kang Dalay Remedios Galios, kang Jennifer, ma'am, sorry but you have to send it to kini ang akong suliran official writers page, no? Unya, Rachel Tomol Lau, thank you kaayo for the greeting and for wishing us to stay safe. Stay safe pod nimo kang Ma'am Ruby Dionaldo Escobia. Who else? Kining mga Hi to Ella Tagoan. Wa ko kibaw tagaasa ni si Ma'am Ella Tagoan, but ipag-greet ko kay attorney gwapa jud ka attorney. Taga na Holland San Isidro, Pamplona. Hi ma'am, Ma'am Ella Tagoan. Greetings nimo ma'am. Thank you for always listening sa ato ang programa. Unya, pada sa imuhang suwat palihog ngadto sa kini ang akong suliran official writers page, Ma'am Julie Gulani Lobiano Aben Nasa. Adto lang dito please ipadala kay para mahimuan na nato og saktong advice. Shout out sa Tuyom Karkar nga naminaw sa kini ang akong suliran labi na kang Ma'am Mildred og Eving og Jane og mga naminaw sa suliran gikan kang Warren Sigundino. Hi Sir Warren. Also to Ron Pepits. Ngiga Ron Pepito tingay ni. Okay mga Pepito, mga liluan man ni Pepito ni ha. Ron Pepito. Kami sa ako ang family usa ka loyal listener sa kini ang akong suliran. Gusto mi friend as FB follower. Thank you for following me, Ron. My family recently residing in Liloan, Cebu. Bag-o ra gud kuno gani sila paminaw sa ilahang programa i-heart na ko ni iyahang kuan, but napuno na magud akong Facebook, Ron Pepito, but thank you. Shout out also to Conrad Pascual from Panabo City, Davao del Norte, and I hope ikaw ug imong pamilya, mga kasilinganan ug tibuok Davao del Norte continue to be safe. Salamat kaayo ninyo. Letter sender. Nato, karong adlaw si Jessie. Si Jessie, taga Cebu City, punto legal ang iyang pangutana. Kabahin sa gidangatan niya nga makaingon siya nga at least ni angkon. Nga naasad gud siya sala. Ningon sad gud siya siya. Ato ang intro kung naminaw mos drama, I hope dili nato i-judge. I hope wa mo ni judge pag paminaw ninyo, no? Kay naaman to siya ka-meet up nga lucky ni Jessie. Kaning mga dating site lagi, no? Nga mo ni ang iyahang pangutana nga ang iyahang problema ani kay nasud ni siya kanilaging mga binastos-bastos, no? Unya mahadlok naman siya kay na angin naman, no? Kay gigamit man siya para makakwarta. Ang iyahang pangutana, hadlok man siya mauwawa na siya kay awahin naman gud ang pagbasol. But of course, siguro sa imuhang wa man ni gisulti pila may edad anin Jessie. She did not 30 years old and single. Basin gadali ka ha, Jessie. Maunang kanang kuan ka nag-think ka ba mo nang mag-dating site na lang ka
ka kay feeling nimo ani maibog nimo, ari na lang gyud ka, mo nagdali na gyud gani kay ka hug imong loob. Mo na nga katong mga videos, no? Ang problema ani unsa ang pag-take down. Anyway, una niyang pangutana, asa man ko pwedeng moduol aron makatabang sa akong sitwasyon nga ma-take down tanang bastos nga videos nga naa ko sa porn site. Kuy kalisod. Of course, no, you'll have to go to the NBI or sa cybercrime unit sad sa kapulisan. Mangayo gyud kag tabang didto, Jessie. Kay sila gyud na ang pwedeng mo contact sa porn site, sa Meta, sa Google, ug sa uban pa nga mga sites nga pwede nato mahangyo nga ipa-take down ug ma-reported. Pero sa kadako na gyud sa kalibutan sa World Wide Web, lisod kay siya i-control, no? Pero we can try, especially kung kay baw ka, no? Kung kinsay gyud ni kaning tinuod ni kaning pangan aning Raymond, pwede gyud nimo siyang ikiha, no? Kay para di gyud manimaus but makakuha og kag hustisya sa iyahang pagbuhat nimo, sa iyang gibuhat nimo. Ikaduhang pangutana, unsa may pwede na akong ikaso aning tawhana nga naghimo nako ani? Nga klaro man kaayong intention gyud ni niya kay gikan na mismo niya nga makakwarta gyud siya pinaagi sa pag-upload og mga scandal video. We have the anti-voyeurism law, no? Makakiha ta sa kanang illegal nga pag-upload sa imuhang mga photos, imong mga videos, labi na kung binastos or lewd, no? Or kung naamang gani may relasyon ato, pwede sa ta mudungag pud kani violence against women and children, no? Or violations sa imong right to privacy. So, mga itag kanang patubagon na to siya plus damages nga imuhang na sustain mga itag danyos ka nagka-afford pud ni per di gani papriso taning tawhana kay murang giila jud kag maayo ani plus grabe kaayo ni og nabuhat nga damage sa imong dungog ug sa imong pagkatao. And of course, no, we will not judge you kay dili man perfect ang mga tao, no? Naamang good times nga mailad ta, masipya ta, vulnerable ta, weak no, we don't know, kung especially if kibaw ta nga dili gyud ka ingon ana, no, you are not a paid prostitute, no, kanang inosente kang naningkamot or namasin nga makakitag forever, you know, in kaning mga dating site dili naman ni sila kanang rare, no, common naman ni siya. In fact, daghan naman gani kay kung kailang mga professional, mga dato nga nagud sila'y nakadayo na minyo na uyab na date nga karong sad, no, in the dating site na dimalas lang tag slight diri dapita, Jessie, nga medyo nasuod ka stari aning tawhana and you were very weak and very vulnerable to fall into their prey. Pero I hope we get the justice that we would want, no, nga makiha tatong tawhana to para manubag pud siya sa iyang gibuhat nimo. Sunod pangutana, asa man ta makakuha og libreng abogado bahin aning kasuha? Naaba, of course, naa. There are so many offices aside from the public attorney's office, kanang mga Gabriela, Legal Alternatives for Women, Children's Legal Bureau nga makatabang, no, nimo para mahatagan kag abogado unya makakabot pud tag hustisya para sa ilahang gibuhat kay gi-violate niya imong pagkababay ug imong pagkatao, especially imong katungod. Ikaw pa to katapusang pangutana, makatabang ba nako kung i-report ko ni sa NBI? Yes, tingon ako nimo daan ana. Dili ba uwaw kung moadto ko didto, pwede ra ba nga magmas ko kung mo report ko didto aron di makita akong naw nya unsa man la pagkakitas ikaw ba nang naas video? Day, have the courage, day, kay kaning mga NBI, anad na kay na sila og mga sensitive og mga cases, no, kabahin sa pag-abusar, no, sa mga katungod sa mga babay, no. So ayaw na pagduha-duha ana kay common na nila wa na nay malisya and they are one of the entities that can help you get the justice that you are seeking for. So ayaw kahadlok, ayaw og kauwaw. But I understand that it will take a lot of courage. So ampo nga makakuha kag kaisog kadasig nga moadto gyud ka sa pulis because this is the only way nga mabato na to ang hustisya. We will make him responsible, no, for what he did to you. And think about it, kung dili ka magmaisog, kung dili ka mukuha og kadasig, huna-hunaa pila pa kabuok sunod himuon nilang biktima, no, kung dili ikaw. So think about it, dako kayo ng tabang kung ikaw mismo, no, mag-inisug ka, no, we will take courage nga mo barug para sa imong katungod o para sa ubang babay nga
parihan nimo nga nahadlok or to prevent other women from being victim. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tataka RMN, daghang salamat og maayong adlaw.